Nagkamunisyon naman niya. Nagkamunisyon naman niya. Kita masih jangan naong ganto. Hoy! Tiyo ba dyan? Ay, hindi pa dyan nanay. Takitan naman na. Kung pati. Tanawa ning bata, Nakugub ng bata, nabagot-gut pa dyan. Ano siya? Haligo na, hoy, agkanat. Hoy, nainggan na kanat. Hoy, agkanat ya. Binaingan na niya. Unto na. Tuntuan naman eh. Kamang na. Pagkapoy na. Hoy, kapoy-kapoy, oy. Hintag bagali. Mura na bagot-gut man. Ligo na ko. Yaya, ang inita na ang likod. Paningot na ko. Namo. Kisa mo na. Kisa na. Kisa mo na bata da na. Na? Daton. Wala na ko dari si Bibi Bush na. Dance. Dance. Apa yang kata betul? Antun. Amin na nagkatang gabi. Amin. Very good. Ligo na ka. Tubig eh. Swimming time! Bat lang ang bata. Malaligo ang bata. Anak. Ang saray mong ingon. Ya, apa Uy. niya? Amat, maraming letters. Wala nung naman si Jan ha. Iba naman. Nay kamera di mo bubot-bot. Ano naman? Taguan kamera. Taguan. Ang saray mong ingon. Ha? Ang saray mong ingon? Nyaw. Ito man. Hala nang tayo mong ingon. Mahal jo kag kuan? Porta? Porta yung kuan? Butang ko. Anjo ko milk. Ay wa ka, di ka mo kuag na yung kamera. Lain lagi ni Jan. Ano man Di ka juga vlogger jud. Ano mo yung gisi-gisi mo na? Ano man? Giata. Ay kamera. Uy tingog day. Ano man na? Wag badas kamera. Kino ko. Ano man na? Mag-vlogger ka? Ikaw magkusilito ng Philippines daw. Lagi Ikaw mayor no. Puling ang dong tino. Alam, puling dong timing mayor. Wala na. Puling ka ni Masugan, be? Dong TV? Ala. Ginagawa si Dinte? Ang uwak. Dinte ka? Ah, pastor pa. Pastor, pa si Dinte. Uy. Alaton. Konsiza ka na Mati mo din ito. Pirutol. Agsunod baji. Day, anay. Kung agsunod ni mo ang good baji, ipiruton lang. Dali ba? Mata hindi ka sumulay at. Dako kay pa ah. Pil, pil. Deko si pil. Ano? Libres. Ano? Gamay sa daw. Ano libres? Ano? May short man ko eh. Mga ande tani jug puto ganina ning sakay kog motor kani adto kog merkado kay nangita ko og doktor bitaw nga mo check na kay grabing gilukas ang tilaok.
Di ko sure gaha ba ning allergic rhinitis or unsa ni ba or connected ba ni siya sa ang surgery. So mao to nga ning dong ko dito jagir sitahan ra man po kong cetirizine. So allergy ra jud siguro ni ba wala man ka madyo lang magmawa ni og mag-take nako. Mahadlok magud ko mag-take ra og mga ingana bisag cetirizine ra nga basig maka-affect bitaw siya sa effectivity bitaw sa vitamin D3 nga hang gi-take katong naay hormones ba og katong naay calcium na. Mao nang mga tanag jud og doktor kay na ja pala magmuwa ag effect dito maleuko na pud ko. Aron dakaan na rabios bintaha sa hang pamati guys sakad nga nakainom ko daadto. Kay katong calcium ra hang giinom mo ay Paris na magleuko ra gud ko kay maglipong-lipong ko ja grabe bang bugatas ang lawas maglisod ko glakaw. Mao din photo guys nga hinatag ni Ma'am Marilo gabi Di pa may duha ka buok na salin ang gikaon hag isa lami man day pud. Jada pa di sa kabuok na bilin sa rami ang gikaon nagdaday po kog pansit gikan nagpa-check up kaning labay mami sa kanan nila undi pagkataod-taod kikutasa naman pugko man mga snack taog pansit jada po darito tang tawo nga mangipalit sad ag paniudto ta pa man hinoy salin nga adobong manok palit na lang pugkog torta ba para na pila ing iparis kikutasa naman gud pugko man mga snack ta pero gamay ra gud po di pud palabian kay carbs ra ba ni nagpasalamat jud ko sa Ginoo kay nabintaha agad jaghang pamati guys marbitog feeling na kaya na magliyok-liyok dari ka nang ginagmay ragud po dari sud sa bahay. Kay katubit ang na-admit ko na emergency ko paggawas na mo sa ospital feeling na mao maghihapon mura magwa mo alibyo. Pero karon sense nga nakatake ko itong hormones bujag-bujag gadzit pud bintahag ang pamati makatimpla na ni ko gatas ni Dalton sa kaniabot man agbana sa igsuong undoy nagdaman og kanang gatas bitaw nga gipump gikan sa breast ni Ja. Aw maon na lamay ang ipadidi ni Dalton kay 2 hours ra magpugong ni Dalton basta breast milk za kani wara ni 2 hours kay gamay ra man za katong gitimpla magamit gyapon tuon ja kay maabot pa man tug 3 to 4 hours gyud lifespan dadto basta di laman matila pa ni Dalton sa mao ni nga naliik-liik na ko ginagmay makahugas-hugas nako. Ako na naman naghugas sa mga didi ni Dalton kay natambak naman dari kay maglisod si Queenie kay night time si Dalton gusto rag magpa-duwa ra di bitaw magpabidya. Dahil nga na gimingaw po ko sa hang routine ba kana maglihak-lihak ko gimingaw gani kong Dalton bisag nag-uban mi arang mingawa gimingaw jud ko ni ja magkugos. Ja ka na maghilak si Ja kay katugon si Jan jadi kapahilom si Terry usahay kapuniton lagi ko ni Ja pero hangin na hunap pug kagalingan patay pug ko hang buhaton na so ingan ni sa lamang activity kada adlaw kana mga ginagmay bitaw nga lihak-lihak aron di puta ma-paralyze sige lubog pero na feel jud ha guys ug wadyo ko nakainom bitong sa hormones nga giparis bitaw sa calcium feeling jud na maglubog ug jud ko tibok adlaw so ug maghugas ko didi ni Dalton bisag kapila na waswasan daring tubig sa gripo waswasan gyapon nag mineral ay na dari ibutang sa sterilizer kay mahaglok ko. Pag humana magpaniud to guys, nakatug ko, alas 2 nakamata ko kay niabot na des nanay, ning bisita na pos nanay na. Daghay na bisita na karon dapod sila Kia, si Lixie, napod si Maya, dyan napod si Herlin, daghan sila lagi, arang kaaliwaras lagi, nanudyo bitanos Dalton. Aga ko medyo luja-luja ko kay nakatug man lagi ko mapay pagmata na wa man gusto ni dari kay nag-uba ni Kinki nagpatuli sila nag-uw ko dani kapuniton kong Dalton kay gahilak-hilak gialiwarusan sa katugon si Jaba majugan ni kay na katug ra man dapat si Jang Inka ja si Undoy ning abot og kalit gikan man gud sa simbahan kay nagmower si Jarang singuta palagi ni Ja nagpa-aircon man mi pahuy-huy sa apos na tuto palagi singut lain na tan-awon oy mura man naong kidnapper ja da man day si Jay gibutang sa ref ng kuan maylon gipakaon sa mga bisita lipay taon pud sila unsa may mato na ka. Kalimot ko mention dahil dapos aysa ni apil na po darig pamisita anja muli na po sila kay musimba pa mong kunog alas 4 ning stapos na na mga 2 ka oras kapin sa istorya may nga na musta na lamang po kong tatay pagkatataod po diha na pus mayor ning abot idadan ko mga pasyon nga ingani na mo ni pasyon nga tamis guys kaysa sa katong yelo lami isig ka adun ni karang tamisa gikan ko ni datos classmate ni mayor kining laag man si Jan namunga mong kunog arang daghan na mao tong nakanauna po si Jan mo nagda si kay bo majarang ulita Jan hag pasyon mao to timba ko was ko abtik dajon ko pakuha ko kutsara kay mukaon ko kay rajeng lamia janing pasyon para na unja feeling na makatabang punis ahang ubo kay kuan man ni vitamin C so nalipay ko karon kay ilaha kong gibisita daghan pa jud sila gakagubot man sa imidari bang piut ta gining ang mga angipuy-an pero okay ra gyapon nalipay ko nga ila kong gibisita sa mga pa day katilaw na nga klase nga pasyon so wajin ni ninjo kay lami ni si Jadi ni para sa katong yelo murag times 10 pagad jud katamis dani mo nang rajeng lamia ningan ako nga usar ako na yung kanon matong di naman mapugnan ning dugang ko ikaduha anja dugang na po ikatulo di man mapugan kay ara madyong lami katawaan na ko nila ja kay gagmajin man gud pud ni si Jam mo nang pila ra pud kahungit imong makaon sa kabuok mo nang kaon sa kog tulo ka buok daghan pa man to gidang may more than 10 pieces man siguro to
nangadyo man posteri ja si Queenie pud si Tiri labaw posteri murag naong gingani pero mao jud to tulo ra kagagmay ang gikaan kay di pa ta palabi kay moharahat man ja, si Undoy hamang tong gisugos Undoy papalit og limonsito kay maghimo kuno og juice pag abot ni ja naghimo ko og juice dajon kay lami pud inom-inom og juice bitaw nga init-init mga alas 5 na po si Jana uli kay gihuman ko ni jag trabaho ni dito simbahan namukis man na Jana kada uli ni ja sweet no so magkuha ko pila ka buok mga 7 ra siguro ka buok kay tambok man pud ang hugasan sa daan ay atataron kay lami ni jay mo ang juice guys atong butang ininit para lami man to mainom tag kanang lukewarm kay murag musut pud sa atong tilaok. So kuanday guys, never ending thank you ninyong tanan sa inyong mga pag-ampo kay abi jud ko di na ko makasurvive ditong time mga ninggahi ko pero tungod sa pag-ampo nga ran daghan nagampo para naluoy Ginoo jud. Mao jud nagiingon nga ang Ginoo maminaw jud basta mo sampit ka labi nagdaghay mo sampit ni Jesus daghang salamat jud ninyo nga inyong giampo. Nabi ta uban mo ingon sila nga Flor pasensya na jud ka Flor kay wako ikatawang financial prayer jang pagampo nimo sila kay bawo nga mas dako pa tong ilang nahatag na ang prayer may kinadak-an nga nahatag na kay ngano iasa man nang nakoy daghang kwarta sa di gyapon to panalanginan sa Ginoo bisag nakoy ikabayad sa di gyapon ko maadyo wa gyapon so pagampo jud may kinadak-an nga panalangin nga ang nadawa so dako mga prutas dari daya gigasahan kong undog bijabas sa gigasahan day po kong nanay gani nagsaging lakatan na nagani na inutluban kay nangaan man sila dari ja mukaan ko dari tilawan at taglami ba namo ko ibang lakatan nga lahi og lasa pero kaning dani na nay lami ka mo jubos na nay mo pili so naghutuwat pa mo ko sang ininit nga mo init kay hang ibutang sa ang juice. Once again, thank you so much guys. Makita ta og masahang next vlog.